Hello mga kapisni! Good morning diha nga side! So for today's video, April 19 ni siya, 2024. And nangadto may anig Bagyo. First day na mo ni sa Bagyo. So pag mata na mo guys is naa nami sa Bagyo sa Atok, Benguet. So first time na ko po diri makalaga ning lugar. Actually second time na ako sa Bagyo, pero first time na ko makasinati og bugnaw kay sa katanan. Na ikaw pa naman naa sa ibabaw sa bundok. So from Bagyo downtown, it takes 2 hours no para maabot dito sa Atok, Benguet. And then mao to pag abot na mo dito is very cool guys. Nindot kay siya guys, naabot man gud ata may mga 5 or 6 AM something ana siya guys. So ang entrance diri guys is 250 pesos ni siya per head. With complimentary siya coffee, only coffee ni siya guys. Lami kay ang coffee, ganahan po ko silang coffee. And then naapo ni siya bread. So after ninyo maglakaw-lakaw, naaslay area dito nga pwede ninyo i-claim ang complimentary ninyo. And then 50 pesos for environmental fee guys. So 300 tanan ang bayron nun ninyo dito pag mag-adto mo sa Northern Blossom Farm sa Atok, Benguet guys. So ang kanadong farm is 2 hectares doon na siya guys. Nga naa siya mountain view. Lindo jud kay ang view guys. Oy ambot na lang jud. And then naa siya mga lahi nga various types of delicately beautiful and vibrant flowers grow. But sad to say, wala mi kaabot sa grow. Pero naa man gahapoy mga lindot pa na naabtan namo kay ang the best month jud daw mo adto is December to March. O diba yan abot may April. So bongga gihapon na gahapon tay nakit-an nga mga manindot nga flowers. Pero na amazed jud ko sa cabbage guys. Ang ako lang mang nailhan ko dito is sunflowers. Ug katong millions masay ata tawag ato. And then ug katong yung cabbage nga lindot jud kaayo siya tan-awon guys. Diyos ko. Ambot na lang. Pero pag children below 5 years old guys is free na siya. Wala na siya entrance fee. O diba? Balik-balik guys. So mo no nga pag abot na ko diri na amazed jud ko kay first time man ako ni og sa akong mama guys. Nga akong mama ganahan makay bulak. So wow. Wow weeks kayo masking wala may kabot sa peak season ani niya no. So mao na siya guys pagka 7 PM 7:30 AM kay medyo init na siya. Kasi makabati na jud kag init kay ikaw pa naman naa sa ibabaw sa bukid so direct ka yung init no. So nindot jud siya guys kung ganahan jud mo magbaktas-baktas kami kay wala man gud na mo na humanog baktas ni kay gikapoy na mi kinabta na mi init kaayo ba. Muto na ngadto na lang mi sa coffee kay para tawag ani ay mag-avail na lang. Wa jud na mo ni siya natuyok guys kay gikapoy na mi nya pag abot na mo dito wa may ligo di jud fresh hamong now. So thank you guys for watching. Amping tanan and God bless us all. Perfect sa king sunrise ani guys kay na witness na. Wow.